So sa tanan akong mga kaila diya sa Pilipinas, akong isulti sa inyo is na higugma jud ko sa inyong tanan. Nagsigig sulti ana sa una og ingon na gyapon akong mga pagbati karon. Imingaw ko sa inyong tanan. Ug salamat lang jud ko sa inyong tanan sa inyong gitudlo sa ako. Nga tungod sa inyo na ay kausaban nga akong nakitan sa akong kaugalingon. O kanang akong ipamatuod sa inyong tanan katong nag-mission ko sa una, kana gihapon akong ipamatuod sa inyo karon nga kining simbahan tinuod gyud ni siya. Walay lain pa kining ebanghelyo makatabang sa atong tanan. Og tinuod gyud na siya nga kitang tanan makabalik sa atong Amahan sa langit. Nakaila siya sa atoa og muna iyang ganahan. Kining simbahan tinuod gyud ni siya og nasayo jud ko ana hangtod karon. Og unta kamong tanan kitang tanan maglahod ta gihapon ug atong sundon ang mga kasugoan nato sa simbahan. Nasayod ko nga tinuod gyud na siya.